gusto mong maparihas ni Judas Iscariote? Ganahan mo? Kinsay gustong maparihas ni Judas Iscariote? Tas kamot. Kinsay dili gustong maliwat ni Judas Iscariote? Tas kamot. Maayo. Kay klaro dahil na ninyo nga di gideta gustong mahimong Judas. O nganong si Judas, na Judas man siya, ngadto ni Jesus. Nganong nagbudhi man siya ni Jesus. Tungod kay mas nahigugma siya sa kwarta kaysa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mas nahigugma sa Ginoo kaysa kwarta? Tasan ka mo. Nya. Nya. Anda mo nga ang tanan ninyong kwarta inyo nang ipalit og slot. Daghan pa man kay tag slot palito no na sa ato lang project diri na pay 52,331. Hutda ko no nagpalit hantod karong Easter Sunday. Ibaligya ng tanan nimong katigayunan matud pang Kristo ang halin ihatag sa kabos. Kabos maron atong parokya kay wa may kagasto ani atong mga project. Anda mo nga mo baligya sa inyong balay para inyong ipalit aning slot. Wa na so good ayaw sana padir. Ayaw sana. Mao na kung mao na gayna atong batasan awa na, moabot yung panahon nga mahimo gitang mabudhion ngadtos Ginoo. Munang ningong Ginoo, ayaw ginyo higugmaa ang inyong kwarta, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan, hapil pagani ng inyong mga ginikanan, asawa, anak, imong kaugalingon, ay ginaghigugmaa labaw kanako. Kinsa tong mahigugma ni ining tanan labaw kanako dili angay kanako Judas mo. No na siya. Lingi ay mong tupad. Ina sa imong tanaw Judas kita ka. Na. Sige pangutan na. Kay pastilan sige tagsimba din niya sige angko na nga tong una-una ba nga di man jud ko Judas ana. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidescribe dinhi ang kinaiya ni Jesus og sa mga musunod kaniya. Unsa may giingon diri? Gipatara ko ang akong naong niadtong nilarot sa akong bungot, niadtong nagluwa og nagtamparos kanako. Di ba? Kinsa may maka-afford ani nga muuyon rag tamparuson, bugal-bugalan, dagmalan, patyon pagyod. Kinsa ra may muuyon ani? Ang tao nga wa gyoy gihigugma dinhi sa kalibutan. Kay naa kay usang gihigugma diri sa kalibutan. Musukol kita. Di ba? Parehas Ukraine ba o Russia? Naa may gihigugma ang Ukraine, naa man say gihigugma ang Russia nga labaw kaysa Ginoo nga tuwa sa sunod nga kalibutan. Gubat yun. Gubat. Kana sang mga manag-asawag bana nga nagbuwag na karon, na nag-divorce na or nag-separation lang, wa na magtagdanay. Tungod kay naa sila'y gihigugma labaw kaysa sakramento nga ilang gidawat. Ya kasagaran rabas atong higugmao no, ang ato gyung kaugalingon mudayon tagingon ngigagod unsa man ko diri ana say pagtuon nimo nako di ba sam ko buang ko sige lang kog dawat anang ilang pagbugal-bugal ana di no yung kututukan sakto akong gisulti dili apil mo ani dili Judas mo. Sa inyong tanaw, kaning sakristan, Judas ni dili. Kining nagwali sa inyong tanaw, Judas dili. Kani rabasang
paghigugmas kwarta mga igsoon, makalipay baya. Okay. Kadto lang pagpista na to diri. Kadto sila si Gob ug si Kong nga ni offer dayon kay hotdog palitong para sa kuwang na to. Mura kog nasangkos kisami. Diri man to, picture man to diri. Ni Honghong dayon ako si Gob nga ako nalayan ko na ng 500 kapak. Tinuod ka ko nindot ang kwarta labi nagnayusan nyo niya. Ako nalayan ko na ng 52,331 ka slots pa der. Ako lang na ang konon. So, bigsulti din akong Brad Luloy, tumina ko. Kung na itong head sa finance, tapay, Sister Naray. Makalipay ang kwarta makalipay yun. Pero, kung ang ato na ganing mahimong pangandoy nga malipay ang kwarta na lang sa gyud malimot ta nga duna di ay tighatag na tog kwarta. Kung malipay kas kwarta nga hinatag nan hinato, mas malipay tas naghatag. Kinsa may naghatag atong 500 ka pack na rice nya gipunan pag yung 1,000 ni Kong. Kinsa may naghatag? Sila no? Storyahe. Dili oy. Kinsa may naghatag aning mga tawhana og kinabuhi. Naraman di ay. So ang nindot gid unta, mas mahigugma kos Ginoo kay kang Gob. Mas mahigugma kos Ginoo kay kang Kong. Kay nga naman sila mga hinatag mas Ginoo ngan hinato. Mao nay sakto. Kinsa may gahatag nimog anak? Imong bana, naon sabi ka. Imong bana. Unya og ikaw sad bana sa ka imong asawa, mo'y naghatag nimog anak. Ginoo day imong kadug day dito, nga di man. Pero inigangko nimo nga mao nay mao nay naghatag nimo sa anak. Huna-huna sa diin sad na niya kuhaa. Importante kayo nga makakita taba hain ang source. Hain ang source. Malipay ta sa ning abot nato, pero doon na ba ni source? Siya ba gyud maoy main source? Ani? Mo nay gusto nga mahitabos Ginoo. Mo tong pagtamparos nga res Ginoo, matud pas unang pagbasa, sigihan lang kog tamparos, musugot ra ko. Kay ngano man, di man sad ako maoy source aning akong naong. Di man sad ako mo i-source aning akong panit. Ug kulatahon nagtan-aw man ang source ani, ang naghatag ani. Siya na mag-igo kung iya baning silutan ang nagbugal-bugal nako or nagdagmal nako. Pero ako, di ko mo silot. Kaya nga naman, di man ni ako. Di ba? Wa gyud magkabuwag nga ba nag-asawa kung mao ni ang prinsipyo, no? Anong inyo mangyapon kung duko-dukoan nga di madapa dire. Mao manggod na ang nahitabo nato karon tungod kay nailad tas yawa. Ang yawa nagtudlo nato ang kuda na sige na tagpangangkon nga kita mo'y source. Kita mo'y tag-iya. Diha nagsugod nga nahimot ang mga Judas. Si Judas, matud pas description, ang gihatag, ang giintras ngadto niya nga puntil, di na ang ilang kwarta para ipanghatag sa mga kabos, iya sang kuhaon. Nato bitang mga apostolis ni Suroy maniron ngadto sa mga balay. Daghan na ba mo agi, Brad? Gahapon 13 taon na kung luuyan nila, pertigyong basaa sa uban. Na kung basa makaibong Brad, ingon din sila nga, wa gyud pa dir mo honong ang uwan. Oy, sige mig padungog-dungog og naamoy payong diha, amo ra sa nang dadon. Wa jud kuno nihatag og payong. Nya mohog kuno atong ilang box nga gida, piso ra gyud kuno iyo. Timbog atas kahon da. Nako may ra sa tong piso kay gihulgan pa to butang to 2,000 nya pulo sinsiyo di parte na gininong bugata. Hago kay ni sila glakaw
Ato nya kami taon diri mo itig paningil sa ilang kahon, Brad, i-submit ng kahon mo diri. Submit sa taon sila silang kahon dito mo nakapaniod to nakapanihapon ba to sila submit sa silang kahon dito niya pag human giablihan sa atong treasurer pagtanong sa 40 maning basaa sus ang mga kwarta basa kayo na nagladlad mi dito sa kwarta dito sa opisina ba apil na to mga donut nga 20 mga inana uy paugana bisag donut na magamit ba yan na to. Say kasagaran adi dagan-dagan sa to nga murag na ipuwa ng bayulit ato. Mao na nga ako ning gisgutan nitilaw sila kaning ato karong gipili nga mga apostoles mitilaw sila bang patikim-tikim ba sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga apostoles. Nagsuroy-suroy sila sa mga balay matod pa ni Kristo panglakaw kamo og bisitaha ang tanang balay og ingna ninyo inigabot sa balay ang kalinaw mahianhin nining balaya ana og way mo dawat ninyo balhin lang sad mo ngadto sa laing balay nya lukpa ninyo pagsuroy ang tibuok balay kabalayan naroy lang gibuhat patikim-tikim lang naabot wa ba kay gayaw-yaw nila sa nganong ni apil sa tanim buhatan Basi sa naipipila diyan mga mahay biya na ako na unsa na mahinoon Guwap alang ko mo apil aning bisyuhan wa tuwa gahig-gahigda ang takuros amo unsa mahinoon asa patabra din sa katubrad bala ambot matangad to putin danguga dia ato lang kita ngadto brad wah day ayo ani obraha kasapi ko kata aning obraha og nay nagyaw-yaw ato nila mga hudas to. Pero way nagyaw-yaw kasi gitong ingon hala mao din ni giagias Ginoo di ay mao gid ni giagias Ginoo kana lanindota ni brad no ano ba kana di na sila mga hudas nya kun maanad da sila ana nga maong batasan nga bisag lisod bisag kapoy bisag gutom ako gining buhaton kay nahigugma kos Ginoo inigulian na nila sila kay mga lalaki na sila pulos tanaw na ko ana pulos penting na sila minyo pulos mo minyo brad nasa usa na ipipila no nga usa nga dili minyo inigulian na nila sila may na kana silang mo higugma silang asawa ay naman sayo ba na ng asawa nga mga luod na kay mga naong kay batasan ba usahay di san makaog iro ba pero kana iniguli siya himo magayto na ko kalisod ato kani pa bang pagdawat ani ang asawa nga ako kuning pinili katubitas anhing papa nako man tumuagi pagka-apostoles pero gilaktos tong mama kakadaghan gito nakatilaw laktos ni mama kana bang ipakapi namo ba iniglatos ni mama namo hapit mami kaduha katulo latoson ni mama to sa kaadlaw kay gamay sayo platos mo na mutingo ganito sa papa ipapil gito niya glatos yun ikang pistiha kadi sa mo apil sa gana na dito latoson kadaghan to na latos si papa wa gid to mosokol usahay gud mga matiwas og kabali ang mga sangas bayabas adtos lawas ni papa di gyud mosokol ngadtong mama nya kausa ni sultis papa namo siya wa man ko mga sawas inyong mama para awayon ako mananggi pangasawa aron higugmaon sana all mo na yang gisulti ako komedya na mo ba ikaw pamusok mangguna mi ngatos umak papa may among kuyog mama habilin mas balay kami sa mga anak na pirming maigo eskulata ni mama og latos musikreto sa migpangutanang papa panganong di man sa jud ka musokol anang mama latos man nimo pahiyom din nagamay sa papa kay burong kay tanan di man kay tutig tabi-tabi mo pahiyom og gamay ay mag-ako nang gipangasawa para kulatahon gipangasawa man na para panggaon kamo ayaw na ninyo surang-surang nga ang inyong inahan kay bawo na magimos batasan ana anang ayaw na lang na ninyo kung ay mo pagsigi og kanang pabadlong aron dili na magsigi og kasuko anas papa ndota no mura sa to siya apostoles mura sa siya Kristo nga gilatos no gilatos sa Hudiyo kong inahan
Pero natakdan, kaya sumama na buutan kita sumama eh. Patay naman to silang duha. Gadit ba karon to dito? Mina ko ingnon te og nalangit tong duha mingon gitos papa pastilan ikaw wa pa jud ka kabawi di jud ka kaabot din nabuutan kay tos mama sige na tong pangadji ana ang atong tumong mao ang pagsunod sa Ginoo ug kun muratag galisod ang atong pangayoon sa Ginoo mao ang gugma niya mao nang ang atong tubag sa salmo nag-ingon ta Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako pasabot mangayo tag gugma sa Ginoo aron ang iyang gugma mo'y mutudlo nato unsaon sad siya paghigugma dili sama ni Judas na ang nagtudlo niya unsaon paghigugma ang iya rasang kaugalingon muna mangita kita sa source kining tanan natong kaayo kining tanan natong mga maayong binuhatan ang naghatag ani ang Ginoo mao na nga di ni nato ang kunon ato ning atimanon ato ning ipaambit sa Dios non nga paagi tungod kay nahigugma ta sa Ginoo labaw niining tanan. So mga igsoon ang ebanghelyo nagpakita nga si Jesus nasayod gyud sa kasing-kasing sa tao. Bisan pag dili gyud mahibaw-an nato nahibaw-an na nas Ginoo. Muna nga si Jesus nahibaw ng daan nga si Judas determinado gyud nga mobudhi niya. Kuha na gyud ba kanang wa na sa Tagalog pa nabuo na hingpit na ang iyang desisyon nga ibaligya na niya si Jesus. Nya giatol pagid niya pagbaligya niya tong panahon nga magsaulog sila pista. Lisod kay na magsaulog kag pista bago ra batang kasaulog og pista no. Tapos tilag na nakadesisyon nga ibaligya ako. Nya atlon gyud kog patay inig pista ba. Mao man to si Jesus. Bispiras sa ilang pista. Dako kayong pista sa mga Hudiyo munay kinadak ang pista kada tuig murag og sa ato na murag nagpistag Santo Niño nya bispiras ni ana diin ang mga tao ni hugop na gyud ngadto padong sa templo gipatay si Jesus nya si Jesus nahibaw ani nagsaulog pod siya sa pista motong nanihapon sila ana. Ya, patay na day si ato. O kamo pakahaingon ana nga nasayod na mong daan nga kining tawhana mo ni mo patay nimo. Unsa man mulikay ka o imo siyang ikuyog. Kanang nahibaw na jud ka ba nga mao na gina iyang plano patyo na gyud kaniya. Mukuyog kaniya o mulikay. Kinsa dinhi ang moingon mukuyog ko. Tasa kamo. Kinsay mo ingon nga, muli kay ko eh. Klaro kay mga naong ninyo. Bisag ako tingali, kanin sakristan, o mo ni mupatay na ako, yung papulian, ay, ato palang dito, ako na nang ingno na, ay napariya, kay nakahibaw ko na informer na ko, nga ni anhin ng sakristana, kay panahos misa, patyon ko na. May kay di man sa tingali, ang naong, mura magbuutan. No? Kanya, mao na siya. Pero si Jesus, wa mo likay. Iya pa hinuong tagaag pagkaon. Before nilakaw si Judas, finally, si Kristo nakig-share paniyag kaon. Ngano kang gibuhat man ni Jesus? Hibaw mo? Nganong iyaning gibuhat? Tungod kay Wako kay ba? Nagsige magud siyang tudlo. Sige siyang tudlo ba kaingon siya. Buntuga ang dautan pinaagi sa maayo. Conquer evil by doing good. Ug mao na siya ang tinuod nga gubat aning kalibutana. Ang gubat between
good and evil. Kung kita mo pili ta nga kita alayon arita sa mura ba sa kanin politika ba, di ba na may partido no politika kamo kaysa mo yung mutaran na depende secret ana. Og ari ka makig-alayon sa usa ka partido padanglitan the good party, Diyos noon nga partido, ayaw gyud itugot nga ang imong kinaiya mapariha adtong tua sa pikas katong evil party. Unya karon kung mag-abot mo unsa may kinaiya sa evil, iyang patyon ang iyang kontra. Kinaiya gina sa kanaganing dautan nga ang iyang kontra iyang patyon. Unsa may kinaiya sa maayo? Ang kinaiya gid sa buotan ba? Higugmaon ang iyang kontra. Di karon kamo asa man mo ron nga partido, diri mo sa good or diri mo sa evil? Good. Kinsa dinhi ang naapil sa partido ni Hesus nga good party? Taas. Minister ang mga apostolate ay taas as kamo to. Wa baka ni magkusmod ang naong pagsuroy-suroy ani nga tos mga balay gahapon no. Labi nagdi dawaton, labi nagwa giihog kahon sus. Ay kamo sa suroyon diha sa apostoles panghog sa mo ng kahon no. Kay mura taon na ilang kalipay. So, mo na og naa ka sa good, naa ka sa buutan, naa ka sa maayo nga partido, kinahanglan ka ng imong kamaayo, di gina masapawan sa kangilad sa imong kontra. O na si Jesus, bisag nasayod siya nga ang kuyog niya nga si Judas, wa na gyud giyawaan na gyud gisudlan na gisiyawa ang una-una. Si Jesus nga nasayod niini, wa gyud magpadala. Gigamit gid niya ang gugmang way sukod. Nya karon giyon sa man niya paggamit ang gugmang way sukod. Iyang gitugutan si Judas nga mubuhat dayon sa iyang gustong buhaton. Niingon din siya, sige, buhata dayon ang imong gustong buhaton. Pagkaninduta, no? Wa gud kahibaw ang mga kaning ang nanambong bawa sila kibaw. Nganong gisulti man tong Hesus? Pero kita pa to. Sabi mo isulti. Kanang nahibaw jud ka ba para sa imong anak, nga nahibaw jud ka nga nisuyop rin na dito. Nya nangayo ni mong kwarta. Ang sabi mo isulti. Ha? Nagtuo kag wa ko masayod unsaon ni mo paggamit ning kwarta? Project pa kadiha. So kutay project, imo man ning gisuyop, na ebidensya ay. Kasab-an dayeg maayo. Ana, pero si Jesus, ay sige, buhata dayon. Sa unang pagbasa, niingon diri nga sa tingingong propeta Isaías, gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada, gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot, gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanan og pana. Mao ni ang description sa Ginoo sa iyang bisiyas, hait nga mga pulong. Kana kunong pulong bitaw sa yawanong pulong ba? Kanang yawanong pulong matod pas mga psychologists, kana ba mga negative words musira kuno na sa aning hunahuna og sa kasing-kasing sa imong gisultihan. Kamong mga ginikanan, kanang mga saba mos yung anak niya, pari, mga saba sa mga sakristan o kaning mga personnel, musira day ng ilang utok, pasabot, bisag unsay imong isulti, muna na giingon nga, so dire, lapos dire, gipalapos las pikas dunggan, muna pasabot ana, nga idiomatic expression, basta magsige ganig sulti o bati, kana mga negative words, igo ra nang muso dire, nya
lapos dire. Din ana niya entertainon, din na namuso dire sa hunahuna o sa kasing-kasing. Nga naman, automatic na defense mechanism na sa tao or gitawag pag coping mechanism. Mas stress man kag imong ibutang dire, automatic na mo sira. Mo na magpitok-pitok lang ng mata. Ana. Magtutok na nimo. Kasi kang sulti pero wa na gina mo sud. Sige na nagtutok nimo. Ana. Nya mahadlok man amo lakaw, magsige man nag-ingon siya una-una. Musa ka ni mo buang sige yaw din. Sige yaw sige balik-balik sige balik-balik ko. Ana sila. Iguman ana, iguman ni mo sulti, lakaw din na wa ginay nakarga des utok. Unsa may musod nga murag mudot gyud kanang moabot sa kasing-kasing ba ang positive words, mga beautiful words. Tanawa kana imong anak nga nagsigig soyop nya ingna dong maging sino ka man, I love you very much. Nawa di ba muto din ang luha na kagot pangipon na. Oh. Ikaw ma dako jud kay kog kadaot nga nabuhat ninyo. Sige lang jud kog soyop bisag buutan kayo mo. Ana hilak-hilak rin na, agas na luha na madutlan mo na, pero musuyo, pragya po nagbalik. Anya, og sigihan gina ni mog higugma, sigihan gina ni mog dawat, kung sa may sunod. Ha? Moabot yung panahon na muundang nagsuyop. Oh. Kaya nga naman, ning tubo naman ang gitawag na to og natanom ba, natanom. Kanang itanom ni imong unahuna ha. Natanuman ang imong pulong kay nakaduot man, kay positive man. O kana imong banaw o mga bit or imong asawa mga bit. Sige ra go nag-ingon. Maging sino ka man, mamahalin kita. Bisan pag imong buhaton ang tanang sala nining kalibutana, you can always count on me. Sige, nagsulti. Nawa, di ba, dangtan ng mga napo katuig, madutlan gina. Kana bitang mangga, kung imo nang itano, mga napo, 15 katuig, una ka makapupo. Kanang bayabas, pila ka buwan or pila ka tuig, una na mamunga, gikas imong pagtanom. Ha? Oh, kana, di sa to pa, ayaw pagdali-dali. Itanom lang. Ang importante nga, ang imong pulong, matanom. O tanawas Judas, di nilakaw. Pero natanong to siyang una-una. Tanawa pag abot ng kasakit ni Jesus, naghikog si Judas naghikog. Tanawa tong positive nga word ni Jesus katong lansang siya sa cross. Di ba niingon siya, amahan ko, pasaylua sila kay wa masayod silang gibuhat. Nakabati atong mga tao. Nga sigon pas atong passion nga gibasa atong Domingo, the Passion of Jesus. Pagkamatay gyud ni Jesus, nang lakaw ang mga tao nga nagpamukpok sa ilang mga dughan. Sa ato pa, nadutlan. Ambot ka nirong akong pagwali, nadutlan ba mo ani? Nadutlan. Mulakaw baka mo mamukpok sa inyong dughan o magsigil ra mo ingon, mao man gina siya, mao man gina iya. Nasad, kapit na sad, pasayloon na sad, ayo ra patio na. Mao magina siya. Ana ba? Pero di ay basin pa di ay og nadutlan. Pag-abot bitaw nako dito sa akong girekoleksyonan gahapon, tibok adlaw man ko duha man to ka rekoleksyon, tanawa akong tingog. Sunang ka straight kag yaw-yaw do ka oras kapin, way hunungay. Ana, punan pag yung lain na sang do ka oras, 4 ka oras yaw-yaw. Ani, nya kani may pagkatiguang na tao, kailan ta to bago pa kay isan pag 7 ka oras straight on, adi gyud ma daot dire. Daot na. Kotom na lang ginis pangulikta unta di na kita yaw-yaw no. Pero naa maginakinhanglan. Sus, layat-layat gid sila nang kirig-kirig gid ba. Kita na jud kong pader. Nako kanay sila klaro kay ni nadutlan ni sa akong wali. Okay, go pa madutli. Makuan nga ka, ma-excited ka kakawang kakita. Okay, magsige pag yun, kita na dyan ko personal. Magsige pagtutok sa kong naong. Kay, moro ilang giklaro, mabuhi, bagyo gani. Anak raman gini ako makita sa cellphone, anak raman ako makita sa TV, anak raman sa YouTube na ako makita, buhi, bagyo gani. Sige, anak. Sige, pagparahig-parahig na ako. Dindot, talaga paminaw. Ako na.
Dutlan na mo diya. Oy, og madutlan ka, na mupilit ka. Murago ka ng udyong sa pana, inigtira nimo, taro yung ng pana dito. Yan naaman na murag uhas, inigkuha nimo, manunot na kanlat pa, makanlat na igana ba. Dako kay samad. O na unsa may makapadot ngadto sa kasing-kasing, gipakita ni Hesus nga gugma gidi ay. Nya ang gugma dili mo babag sa buhaton sa iyang gihigugma. Mo-tolerate. Bisan pa man sa iyang pagtugot sa buhaton sa iyang gihigugma, siya mao'y mahimong alaot. Iya ginang itolerate. Testingin na ninyo, sugod karon, kutob lang sa Easter Sunday. Bisag kutob lang karong Sabado. Suhay ninyo dito sa inyong balay. Sige hila dyan nag-ingon ang imong kuyog sa balay. I love you. Love you. Labi nagsigihan na ni mo yaw-yaw sa una. I love you. Nawa, di ba? Magsige lingo-lingo na sa yapag naman tingin ni siya. Sa kalit na ni siya kausap. Magsige na gana. Nya din adyo ka mga saba, ang imo mga anak, magduwa nga to, magkuhan, magsige ra jud kag ingon nga, take care ha, take care. Din adyo ka mo badlong, asa na san mo? Ha? Pula na, asa man ka na? Anak man kas una, saba ang ikastanan. Karon magsige lang ingon, take care, ana, di ba? Tanawa, kutob karong Sabado, di ba? Inig ka Easter Sunday, maka-celebrate yung kag Easter. Makaingon yung ka, lamias akong gibati, nindot kaya akong gibati. Ay, inig humansad sa Easter, yaw-yaw na sa balik. Kana, kung ganahan pa kang muyaw-yaw. Kana, kung gusto pa ka ibalik to nimong mga yawan-on, nimong mga pulong, o yawan-on nga mga buhat, ganahan mga kaato. Pero, may lang sana makatikim-tikim ta. Ginagmay mo na si Jesus, naghatag ni ini. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko ang imong kaluwasan. Pero mas haom tingaling ingnon, awiton ko ang imong kaluwasan. Kaya di man nimo awitan ang kaluwasan. Unsa kanya, unsa nimo pag-awit makadungog din ang kaluwasan, atong awiton ang kaluwasan. Kana ba magsigi kag kana paragod ana atong giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita. Wa nimo awiti ang kaluwasan. Ang manluluwas mo'y atong giawitan pinaagi sa pag-awit sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. So nindot kay awiton ko ang imong kaluwasan. Pasabot, magkanta-kanta unta ang atong kasing-kasing sa kaluwasan sa Ginoo. Kung mukanta na gani na ang tao, unsa man na siya? Nalipay, nagkuol. Nalipay. Ang tao, kung mukanta na gani, nalipay gid na. Ingka naman say maghilak pa din nga nagkanta, buang na. Ang buang lagi maghilak niya mukanta sad, no? Pero ang tao gyud nga malipayon, mukanta gina. Magtaghoy-taghoy. Og di na siya kamaong mukanta, at least mo-whistle na siya. Basta malipayon. Or iyang ihaming. Sintunaw kay tono ba? Pero sige na siya kanta-kanta, basta malipayon. Amo na, kung makatagamtam tas kaluwasan nga gikas Ginoo, makaawit kita. Bisan ko kunog ang amang, makalitok. Ang buta, makakita. Basta maghigugmaay. Di ba? Ang atong unang pagbasa naghisgot sa batasan sa Mesiyas. Ipatunhay gid niya ang hustisya o ang kalinaw sa kalibutan o kapasayloan sa mga sala. Ngunang dili kuno siya magsaba-saba, dili siya magsigig syagit-syagit diyas kadalanan, dili mo pangulo og rally ba, magsigig rally or magsigig lalis, dili siya hilig ana kay di na makaluwas. Mao na sa atong ebanghelyo, si Jesus miangko na nga hapit na siya patyon. Si Lazaro iyang gibuhi, gipagawas niya gikan sa lubnganan, pero siya
hapit na sad patyon aron ilubong. Kinsa may unang namatay, si Jesus o si Lazaro? Kay si Lazaro giplanuhan naman sang patyon sa mga Hudiyo. Patyon sa ikaduhang higayon. Matay naman to naturally. Nahilantan man to. Nga namatay. Karon kay nabuhi man. Daghan naman sa kaing nituo. Ilan sang patyo usab. Kinsa may unang namatay, si Lazaro o si Jesus? O pamansad mabutang hinoon diri sa Bible. Pero nauna pa itong kamatay si Lazaro, ibutang sa doon tato. Niya, wa man mabutang, di sa ato pa si Jesus unang namatay. Nganong una man siya, kay hapit naman. Si Maria, ang igsuon ni Marta o ni Lazaro, mibubo o pahumot sa tiil ni Jesus. Niya, unsa may gisulti ni Jesus, nganong gibubuan ang iyang tiil ni Maria, ngon siya giandam na ni sa akong paglubong. Sa akong lubong. Kay kanang sa una gud ang mga Hudiyo, kanang bitawng malubong ang kuan, kanang minatay, ilam ng hugasan, kay di man nahayaon og dugay, within 24 hours, ilubong man gina. Ilan ng hugasan, igumaghugas, ilan ng bubuan o pahumot. Nya, puston dayon og kuan, katong panapton nga ibutang ra na ngadto sa lubnganan. Gamay ra kay gasto. Dili para karon nga lungon palangdaan. Nga ni magsigig solicit nato dinhi pader para bayad sa lungon. Na kung anong namalit pa mamog lungon. Inyo lang tanang gilimisan og habol. Di ba? Dali ra kayo. Kaskas lang yun niya. Mararabag tagpilang lungon, tag 40,000. Ana. Naku inyo pa nang gilimisag habol, palit mo dito sa SM, bisag duha pa kabuok. Habol. Ana. Di tingin nakaabot yan ni 5,000. Ibubod na ni mo dito. Ana. Imo nang butang agamay pahumot. Ala, ilunod na yun dito sa baha. Mana? Mana? Simple na kayo. Ayaw paghaya-haya. Sus, ang mga painit sa pader kay hayaon na ba na mo siyam kaadlaw niya. Ang painit. Nganong maghaya pa man mo. Aron wa na gastuhan na sa painit. Ugma, lunod na yun dito. Na. Siya mahal man sang nitso. Naku, ikaut lang na si yuta. Pag angkol lang dito, gusto kakaut, ana, yuta. Lunod na dito. Ngayon, kato na sang sunod mamatay, dito yapon ilunod. Kanon raman na siyuta, siguro mga usa ka tuig, o pa sa tingali mamatay sa iyong pamilya, ilunod. O nasa ilaing mamatay, lawom-lawom lang sa 6 feet man na, pwede mo nagsapaw-sapaw. Di ba? Habol ray mong kwaon, iguman kay malata naman to. Apila lang sa to dito. Di unta na maghuot atong menteryo. No? Nga, tag-abot na nagtag 7-story diha. Kay usa ra man kalung, usa ka pamilya, usa ka kaliwatan, usa ra kalungag. Ana, no? Nalitan, Brad Titing. Ana, usa na siya kalungag. Na, mauna kamatay si Brad Titing, lono dito. Sunod iyang asawa, lono dito. Kanon ra na Sunod iyang anak, iyang apo, ato ra gid ilonod. Butang lang to ngan. Family of sanay plido ninyo, Brad. Brad Loloy na lang, Brad Loloy. Butang dito. Mauna dito yung asawa, kay kusog mo ito muliktor dire, butang dito daan. Hutdo na hasta pang mga apo, pwede pa ilono dito. Wa na'y daghang, mahal pa kaistanan. Ako lang yung gihisgutan, kay si Jesus, yano kayo ang iyang pag-andam siyang kamatayon. Unya, sa may sunod, si Jesus, relax, wa magsaba-saba, wa magsyagit-syagit. Nganong di man siya mo reklamo, kay gidawat na niya, nga mobiya kita aning kalibutan na. Ang daghan ko natong kasaba, kanimanggong atong reklamo, sagaran gyud kanimanggong di ta kadawat, nga mobiya ta aning kalibutan na. Kamurong nanimba din online, parishioners o kamong ni aron nanimba.
kadawat na mo nga mubiya kita ning kalibutan na. Dawat. Sige, lingian na imong tupad. Ing na kanus ka mubiya. Ngotan abay na kanus man ka gustong mubiya. Oy, sagara na to, di kadawat. Ayaw pa dir, gagmay pa akong mga anak. Nga kung dagan kayo ko, anak ako'y utang bayro nun. So, may rabasag ni bayad, wara bagyod. Ako sa ningon sa kundi apay daghang slot, ngay baligya pa di, Lord, ay sa, Lord, kaya pa ko'y project. Yung Ginoo nga, to ka ng project. Pwede ram di padayunon. Anong di ay. Total mo biya rabi tao ta dire. Di ba? Pero madayon sa arang-arang sa tingali. Pero di madayon. Ada, sakit stiya na to eh. Ayan na. Muna siya. O kung ato ni siyang sundon, madayon gyud ang atong gibungat sa salmo nga ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kana bang ang sentro nato ang Ginoo nga maoy atong guide, mausay atong kanini ang kaluwasan. Karon ang atong mga politicians nining kaduol ng eleksyon, murag na nigkamot sila nga motuo ang tao nila nga sila gyud manluluwas sa atong nasod. Kana bang kasagaran nila di tingalitanan arogante. Kana bang mopasalig na sila mo'y muluwas. Kanindot unta kung kining atong mga politicians karon maningkamot pagsulti nato nga ako maningkamot nga mutabang ninyo nga maduol tas Ginoo. Kay ang Ginoo mao gyud atong manluluwas ug atong kahayag. Nya ang iyang buhaton, di siya manaot sa iyang isig ka magdadagan, dili sad siya magsigig bukbuan ang kwartang porting daghana, kada bang mo gasto gyud bag binilyon ba, para lang gyud mo daog, dili siya ana. Ug mao nay tinuod nga manluluwas, si Kristo galakaw ra, wa gani siya ikapalit og pagkaon, motong giresibi lang siya dito ni Marta sa ilang pamilya. Ana, ipakaon, yano kayo, pero siya ay manluluwas. Wa siya ay balay, wa'y sakyanan, wa'y savings, wa'y negosyo. Wa tanan, pero siya ay manluluwas. Nga naman, kay ang Ginoo man, maoy manluluwas, mao may kahayag, dili man kita. Ako dinhi, isipin yung pare, sige ragyo kog wali dinhi, aron makakita mo Ginoo. Di ba? Kutobs mahimo. Hasta sad ko makakita sad ko aning Ginoo nga akong giwali. Ya, kinsa may makakita niini ang maliwat ni Hesus nga mag-andam sa iyang kamatayon. Naintriga sad ko nganong si Maria nibubo maglana pahumot. Hinumdo mo sa una nilang kita kadtong si Maria wa mo tabang og andam sa pagkaon, wa mo tabang ni Marta. Hinumdo mo ato nga si Maria gasigira og lingkod sa tiilan ni Hesus og naminaw niya. Hinumdo mo na. O mao to'y gisulti ni Hesus, ingon siya, abibiya nimo Maria kanang hapit na biya ko mamatay. Nya nindot unta to inigdayon akong kamatay. Bubuan kog lana nya igsunod na ko igdayon akong kamatay mohapit ko dinis inyo bubuin niya kog lana ha ana mo tong niingon si Jesus si Maria nakapili sa maayong butang mo tong pagbalik ni Jesus agis ila padung na ngadto Jerusalem kay baonas Maria unsa iyang buhaton gidawat na niya ang kamatuoran nga kani katapusan na lang ning agi dinhi ni Jesus katapusan na lang ninyang saka kay patio na ni siya. Moto iya da yung gibubuan og katong mura og anointing. Di ba? Nindot no? Kamo, nahibaw mo kanus amo mamatay.
Wa? Ay, sana may bawo mo. Ikaw mo mga banag asawa, pag istorya-istorya ko no mo, kisa kay unang mamatay na to, dong, no? Murag ikaw, ang tingali day. Ya, bubuin niya kung pahumot ha. Amo na ang asawa, kada gabi sigihan niya buo yang bana og pahumot. Kaya kanang buo ag pahumot, patyo no naman na. Ang bana sad maningkamot, sad nga iya sang pahumutan ang iyang asawa, aron mamatay sad. Adili ay ang pagbuo ni Maria og pahumot ni Kristo out of love, dili to panunglo, kung dili gugma nga mituo siya nga si Jesus mao gyud ang iyang Ginoo, iyang manluluwas. Mao na kun naa ta nang hunahunaa ug kanang klasihas kinabuhi, pobre apan naningkamot sa pag-andam sa kamatayon, kana mahimo kitang manluluwas sa katawhan.